Good morning! Karong adlaw ang pinaka-special day nako dire. Karong adlaw ang last day nako dire sa Bohol bago ko mo balik sa Cebu. So akong ipakita ninyo unsa akong ginabuhat dire sa Bohol karong bakasyon na. So by the way, Happy New Year. It's the year of the Pakak. Year of the Pakak. Year of the Pakak. Year of the Pakak. So ako i-reenact unsa akong gibuhat pagmata nako ha. Pagmata nako, anak ko. Hello, New Year na. Hello, new me? New Year, new me na ni? Oh my God. Oh my God, exercise na ko. Tara, exercise na ko. Bago kong mag-exercise, check sa nato si Mami Sheni. Tara. Trouble block. Trouble block. Mama? Mama, where are you? Where are you? Uy. Why? Nagibilin si Mama ng kwarta. Ako na ni. Ako na ni. Thank you, Mama. Thank you. So, mana akong check ni Mami Sheni. So, karon maligo sa kudaan. Kaya manam ako kaon. Kita mo makuig sa ligo ay SPG. Tagabuntag, want to you go sa Bliss Water kay magbantay mo ko sugod mo ko sa akong papa magbantay. So, tara magbantay na po sa Bliss Water. Mag-refill tag tubig. Tara, let's go. Oh! The outside world. Tugay. So, kitag chinelas. Mag-refill ng tubig. Ay, nita, oy. Oh, nedre among akong punching bag. Isa kasi pa para sa 2016. Magbantay na ako sa Bliss Water. Tara, kaya ako i-refill ba eh. Mag-refill akong tubig. Manakog bantay sa Bliss Water. So karong orasa, mauna ning orasa. Para mag-exercise. So tara, exercise na ta. Yeah. Man ako warm up. So mag bars. Tara, quick tag bars. Dire sa akong bars. I will miss you bars. I will miss you. Dire sa akong bars kay multi-purpose pa ni siya. Pwede sa ni siya halayan. So isubog na to ni gamay itong mga halayan para makita ko ninyo. Yeah. Sorry te. So mag bars na ko. Studios. Exercise montage. Exercise po diha, exercise po. Exercise. Hello. So last set na ako. Okay, muna. Ang kapoy na ko. So wala ko lang yung masturya. So mag-pull up ako last set na nako eh. So pag pull up sa diha. Yeah. Di sudah mag-video nga ako ra isa eh.
Saan man pag video nga ka-pull up ko? Mag-vlog na lang ko while ka-pull up. Is it possible? Dili possible. Dili possible. Taligsik man ako exercise. Taligsik na. Bye bye na. I love you. Taligsik. Tagan. Travel vlog. Padong ni Labidabs. Nag-exercise siglayin ako gahigdar ko. So humana akong vlog. Humana akong exercise. Humana akong pakita ninyo unsa akong buhaton taga-adlaw diri sa buog sa akong gibakasyonan. So ugma mo mabalik na ako sa Cebu. Ako man nagkaigda tulog. Mabalik na ako sa Cebu. So Happy New Year to all of you. It's the year of the pakak. Year of the pakak. Year of the chicken. So 8:01 p.m. Brad, kanon ka. Clean bye. You're so big, man. You're so big, I will eat you. Brrr. So, karong gabi is a feast. It's a seafood feast. O mga unta. Mga unta. Lamig pa ka. Oh. Ya, sige yung kaila sa TikTok. Puro giningali. Good evening, man ako gaon. Grabe ang kinaon, daghan yung kayo. Di na ako kaya, ambot na ako, ambot. Ganun nga kaya na ako, ambot. Ang siba ko kaon. Undang nagkaon din. Undang na nagkaon din. Unsaan na natong goals, ano? Tomorrow. Good morning. Karong adlaw mo uli. Mabalik na ako sa Cebu. Pero wa pagkasuhod ang biyahe, kasukaon ako. Pero bago tama ito, magbiyahe. Aton sa natos mama. Travel vlog. Ma? Unsa ka? Ay, naligo na. Sige, ligo na. Tara. Kwarta mo na, inisipte na, maayo hakin. So, kayo mga balik ko. Oh, Nagkwarta na mga nakalawas mo na diha. mag-check na sila. Ha? Kaya mag-scan pa sa barko. Pareha. Wala, ulis ka na ba? Taga sa aeroplano? Oh, Wala. sige. Tara. Bago ko mabiyahe, importante kanya nga imnon ako ni siya. Kaya wala ni siya, di ko kabiyahe. Sarap. Bago ko magbabay sa buog, dapat magbabay sa usa kong best friend. Hindi ka? Okay na. Oh, the outside world. Magbabay sa usa kong best friend. Ko yung tagbabay ni best friend. Best friend. Bestie. Best friend. Best. Ngayon nakalak mo ni. Best friend. Kunitan natin ka po, best friend. I love you, best friend. I will miss you. I love you. Best friend. Till we meet again. Paalam. Travel vlog. Magbabaisad ko sa akong mga friends dire. Mga Walking Dead fans. Batman. Kiyaw, I will miss you. Minion. Patapot. I will miss you. Gundam. I will miss you. PS4. Taga na tagagi. You served me well. I will miss you. I will come back, my friend. I will come back. Magbabay na balik ni Bars. One last pull up. 2017 pull up. Bye. Kung wala ka nang Moto na jog ko. Bye-bye house. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Punching bag. Punching bag, bye-bye. Punching bag. Punching. Peace po. Bye-bye. Te, bye-bye. Bye-bye, te. Bye-bye. Bye-bye, te. Bye-bye. Bye-bye, house. Balag maligsan ko dire. Bye-bye. Bye, silingan. Eagle double G. Da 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 da.